Dili na mailhan ang Japanese national dihang napalgan ang patay lawas nini sud sa banyo sa gipuy-an balay sa Purok San Roque, Barangay Buntis, Bacong, Negros Oriental. Nahitabo ang sunog kadlawon sa unang adlaw sa tuig 2021. Halos bukog na lang ang nahabilin sa 74 anyos nga si Masahiko Kurosawa human mapatong sa kainit sa kayo. Ang arson investigator sa BEP Bacong nagtuo nga posibleng na-trap ang hapon samtang mitago sud sa banyo dihang gilamoy sa kayo ang iyang gipuy-an nga gama sa mixed materials. Suma sa investigasyon sa BEP, nagsugod ang kayo sa gipuy-an sa hapon nga niangin usab sa duha ka mga balay patigayon og mga mahalong gamit og mga sakyanan. Matod sa tagya sa balay, di moubos sa usa ka milyon ka pesos ang danyos sa maong sunog.